Walay undang ang paghatod og serbisyong tinuod sa inyong kapusong stasyon. Ning higayuna ang mga kapuso nato sa Barangay Matina Playa sa Davao City ang nakabenepisyo sa atong kapuso Barangayan on Wheels. Anyang report. Tuod man, pait ang hatod sa COVID-19 sa sagad kanato. Ilabi na kang Gina Madhos. Namatay ang yambana sobra usa ka tuig na ang milabay tungod sa heart failure. Busa karon, siya na lang usa ang nagaatiman sa ilang 8 ka anak. Ang nakapait pa, tulo niini, dunay sakit sa kasing-kasing. Bugtong ang paglabada ang iyang panginabuhian aron adunay ipakaon sa iyang pamilya. Unta, matabangan mi. Labi na sa akong anak nga naisakit sa kasing-kasing nga matagaan mi og kanang tambal nga masustentuhan siya. Bisa niini, gikalipay ni Gina nga nalakip siya sa gatusan ka mga nakadawat og hinabang atol sa Kapuso Barangayan on Wheels sa Barangay Matina Playa, Davao City. Ang matag hinabang giripak sa mga anchor o correspondent sa GMA Regional TV 1 Mindanao. Doon nasab sila'y mensahe alang sa ato mga kapuso karong nag-atubang kita og krisis sa COVID-19. Ug dihang ipanghatag na ang mga hinabang dito sa venue, gisiguro sa Kapuso team kinsa nagsulob og personal protective equipment o PPE nga luwas ang tanan atol sa pag-abod-abod ug gi-disinfect ang tanang parte sa gym. Dihang gipanghatag na ang hinabang, gisiguro nga naka-face mask ug mituman sa social distancing ang mga beneficiaries. Busa dako ilang pasalamat nga nahatagan sila og hinabang nga makatabang silang pangadlaw-adlaw nga panginahanglanon. Ang Kapuso Barangayan on Wheels usa sa paningkamot sa GMA Regional TV atol sa pagsaulog sa 70th anniversary sa GMA Network nga maghatod og serbisyong tinuod nga buong puso para sa Pilipino. Ako si Sarah Hilome.